sugo sa maayong pamatasan, mga igsoon, mga ginikanan, maayong buntag kanatong tanan. Mayor Attorney Nadia Imano, ma'am. Vice Mayor Robinson Sabio, sir. Umaabot nga Vice Mayor Orlando Seno, sir. Good morning. Mga sakop sa konseho, existing ug mga umaabot, mga igsoon, mga magtutudlo, mga kauban, paryente, mga maninoy, maninay, ginikanan, maayong buntag kanatong tanan. Pinangutana ko kaganina kung unsay kinsa kining tulo ka mga tao nga naa sa atong katubangan, ingon gyud ko nga klaro kaayo nga ang mga kalag sa atong mga katigulangan, ilabi na sila nga mga Tagulwanon nga nakigbisog alang sa atong kagawasan, naa dinhi karon sa atong palibot or naa diha karon sa inyong likod. So paminaw kamo kay base Nadia ang kalag ni Apolinar Velez o kinsa kahang mga kalag. Makita nato karon mga igsoon nga bisag ang mga estatwa sa atong mga pinili nga bayani nga gitagaan nato og pagtagad pinaagi inilang mga revolto, makita nato ang kalainan sa gisuot ni Bonifacio igusuot ni Rizal. Si Rizal nakigbatok alang sa kagawasan gamit ang iyang utok, gamit ang iyang ballpen. Yang gisulat no limitangere, el filibusterismo ug daghan nga mga sinulat. Nakigbatok alang sa kagawasan, pinaagi sa pagsulat. Apan sa Bonifacio, wala nagsulat. Ang iyang gibuhat, iyang gipasaka, ang iyang karsunis kay mabasa. Kay mulapas man sila sa sapa, kay nakigbitok gamit ang sundang og sundang. Kinipod si Magsaysay, nakigbatok para sa atong kagawasan, pinaagi sa pag-integrate sa maayong relasyon sa mga tao. Sa atong makitaan nga bisag unsay imong suoton o unsa ang imong edad, pwede nagikitang mahimong bayani. So atong tan-awon kung kinsa ka dinhi kanato karon ang mahimong ikaupat dinhi 100 years from now. Do not i-share kanino mga igsoon, dili ko kanido gayon kay natindog ra ba ang uban, pero nindot man yung magtindog, no? Apan do na po i-share kanato karon nga napulo ka mga chismis. Napulo ka mga chismis mahitungod sa atong Independence Day or kagawasan. So bahalag na may madala ani nga usa o duha, bulahan na lang. Kung tulo, maayo kaayo. Napulo ka chismis mahitungod sa atong kagawasan. Unang chismis. Sa dihang wagayway ang atong nasudnong bandila atong 1898 dito sa Kawit, Cavite, ang ilang gitugtog tugtugra, walay lyrics. So ang nahitabo is anila tang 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 dadadadang dang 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 kay nga naman sa dihang giproklama ang kagawasan sa 1898, wala pa na-compose ni Jose Palma ang lyrics. It was not until 1899, 1 year after, nga naanay lyrics. Therefore, pwede gini ay mahimo ang gusto natong buhaton bisan og dili pa ready ang tanan. Number 2 nga chismis. Nasayod ba kita nga dili gayud si Aguinaldo ang minghawid sa flag dito sa bintana sa Kawit, Cavite? Ang minghawid gid sa flag nga may kaway-kaway mao ang iyang some sort of advisor nga mao si Ambrosio Bautista o si Busyong Bautista. Of course, naa si Aguinaldo. Apan, ang iyang advisor maoy nagkaway-kaway. Dili nato makita mga igsoon ang kalampusan sa atong mga pangulo, sa atong mga lideres, mag-agad kayod kung unsa ka-supportive ang atong mga advisor o mga supporters sa atong palibot.